looking forward ninyo class. Kung unsa ato estado sa kinabuhi karon, kung buray kaayo ka, ay sugot kay anak ra mo. Ako wag ko sugot. Ingo inigbalik na ako sa bukid, dapat mag-heel na ko. Dapat mag-high heel ko sa kabatuan. Sounds funny, it seems. Tawanan kay ka mo. Mag-high heel ka sa kabatuan. Ikang ka nga dito. Bahala na. At least naka-high heel. Nindot kaayo nga maghila sa ilalong sa imong Lamborghini. Ayaw ng Ford kay mapurdoy ka. Joke ra. Bato na sa ilang ka Ford. No? Plus, tamis kaayo nga mohila sa imuhang Fortuner. Pait kayo na unaon nga naghila ka, pero lalong sa imuhang tricycad, wa pagi ato. Yang hinungda naghila ka, kayang imong guest, wa ka bayri, wa ka pitihi. Ingon ra, pasinso usa ko, pero wala ka di ay plitihi, wa na ni balik sa imuhang. Nga di makakabalo mo English, kaya di mo ka minaw ni ma'am sa inyong teacher diri sa English. Di mo minaw, di ka kasabot. No? So muna yung una-una. Kinahanglan nga ugma damlag. So to topic ko ni nalimot ko. So to ato before any. Ngayon ko i-vlog. Profession. No? May panahon nga kawaton daw na sa limon ato nga. Kadungog mo na kanang nakapig yun na ba? Wala ka rin. Saan to eh? Ano? So, kana mga profession class. Siguro karon maglagot mo na ako nga magyaw-yaw ko diri, ma-board mo, di mo maminaw. But thank you sa Holy Spirit. Happy tata mahumas to discussion. Utan kay mo. Lahit lagi mag-ampo class. No? So, kanang the story of profession. Magkita ta someday. Mag-abot ta, kung di ta mga matay, mag-abot kita. Tayo, mag-abot ta. Pero pabuton pa ta, mag-abot kita. No? Posible, si Raymark, mahimo siyang pilot. No? Pilotos lubing. No, mahimo siyang pilot. No? Si Herna, usa ka chef sa iyang kaugalingon nga restaurant. No? Siguro karon Odnilin, usa ka bank manager. Ayaw magsugot. Karon ba? Unlimited, walay bayad ang mga doy. Ayaw magsugot sa iyong kugalingon. Pobre kayo sa mama eh. Naabot pa kung yana. Posible ka ni mong itabi, ma'am. Biyan, reality ra kayo ka. Di ka realistic. Di ra kayo ka pagkatao. Dili. Mag-hope ganita. Sige na tag-asa. Habang buhay may pag-asa. Positive lang kita, pero may isang imposible. Di ba? Kaysa mo pala, luya, di na kayo okay ang kinabuhi. Luya pagid ka. So, yung nga niya ang story sa profession. Usa ka engineer, namatay. So, pag-abot dito ni San Pedro, i-interview sila. Rupyo, kung saan may magibuhat dito sa kalibutan. Ngayon si engineer, kaya mo ko balay. Kaya mo anak ko bridges. Katong mga tao nga dili agi. Karon maagian na ang ilahang dalan, di na sila mag kanang lisod. Giayon ako ang karsada pag lubak-lubak. No? Giayon ako ang karsada pag ayon. Ano gibuhat sa engineer? Pag abot sa Marin, ikaw Marin, musta man mo ang kinabuhi sa kalibutan? I travel around the world. Ipalitan akong sakanan akong pamilya. Ipa-eskwela na ako akong mga anak. I have a beautiful life. I have a beautiful family. Pag abot sa usa, daghan kay mga propesyon nga gipanghambog. No, engineer, abogado, abot ang doktor. Sa mga doktor, sa may mga gikuan doktor, ako silang ipang-ayo ang mga masakiton. Tanan na sakit sa balatian akong ipaayo. There comes the teacher. Ikaw teacher,
So may mong gibuhat na nakas kalibutan. Simple na kayo gikuhan sa teaching. I made them all. Kung walay teacher, walay engineer, walay abogado. Kanang ilang ipanghambog San Pedro, kung wala na nako siya papasra, bahalag sige na siya kalit, bahalag ka na siya sige katulibagbag sa klase, di na siya mahimong abogado. O wala na ko na siya pasensya nga sige na siya bully dito, di na siya mahimong doktor. Kung wala na nako siya pasensya nga sige naman siya og kanang excuse, bisag na human nag-recess, di na siya mahimo karon nga manager sa bangko. Di ba? Muna nga kaming teacher, love gid kay ninyo. Ngayon gid mo ma'am, bisag na bumol na may, ango na may nubol gyapon may. Ma'am, di ba? Bisag ato ta dito magkaabot mo nya kabaw mo maestra ko ninyo. Di mo maingog manang gibilin. Kung ano maingog gid mo ma'am, pero katong mga nakabwala kabalo, isag manang. Yang uban na ba anak kay mag-uol? Wag kang kailaki sa ko. Ubang ba kuan. Katong uban lang mga kulit. Yan, ingon na sad ang tricycle driver. Ngano man diay og gimanang ta ka. May kabaw ko maestra ka. Ang dai gimanang ta ka. Dili na pang kuan pangkahot. Nasuko ay kulit po. Kaya bang sobrang kita high regards kay tas tungkol galingon. Nga gusto kita parespeto ana. Ako class buot ra mago. Ay ra inyong ginabuhi, bahala mo. Ako ipake ninyo. Basta kay ako gatrabaho. Ako ang gusto may mo kinabuhi. Mananagat man mo og madamlag. Manananggot man mo og madamlag. Importante, happy. Mananagat ka, unahin mong pamilya ang makakaon. Maka-provide ka sa mong pamilya. Manicurista ka, paninguha ang imong kinabuhi, ng mamahayo imong kinabuhi. Dili man, mag-unsa man ang dagan kay kakwarta. Pero sige po ka, kaguon. Di po ka malipayon. Pero nindot kaayo, again, nindot kaayong muhilak sa Lamborghini. Kaysa ilalom sa imong tricycle ni na-flat pa dyan. Di ba? Nindot kayo mag-feeling broken ta dito sa tong Fortuner. Naminaw na yung tag. Music. Get out of the way. No? Never the sky. Na, trending na ba na karon? Sa maghila ka sa imuhang bisikleta dito. Kuha ninyo class? Pangandoy yun class, ha? Pangandoy yun. Bahala kung sa patakamansyado, bahala kung sa mancha is not only nga makasala ka. Kanang imperfect imong kinabuhi, damage gihapon na. Pero what joy perfect nga kinabuhi. Kanang lisod kaayo ka. Struggle ka. Anak siya, mancha, pwede lang mancha gihapon. Dili pa ta stable. Kuha ninyo class? Ayaw sugot nga forever tang magmancha. Forever tang nga manchado.